Kad miigo ang bagyong Yolanda dinhi sa Visayas, na sinati sa Sugbo ang pipila ka oras nga brownout. Matud sa dakong electric utility dinhi sa Sugbo, nagkuwang ang supply sa kuryente human na naguba ang transmission lines nga nagdugtong sa Leyte paingon dinhi sa Sugbo. Ryan Sorote, Sugin Limi. I wish I could tell you. Bisan ang Chief Operations Officer sa Visayan Electric Company, wa masayod kung kanus ang mahimbalik sa normal ang supply sa kuryente sa ilang giservisyuhang mga lugar. Giingon di mo minus sa 800 ka mga transmission towers sa National Grid Corporation sa Leyte ang naguba ni Bagyong Yolanda. Mao nga ang resulta, rotational brownout gikan sa lungsod sa Liloan sa Norte o San Fernando sa Bagdang Bahin sa Lalawigan. Dunay peak demand ang Sugbo nga 430 megawatts. Apan tugod sa Bagyo, nagkuwang ang supply og 150 megawatts. One-third man sa supply sa Beko gikan sa Leyte. So, ang naitabo sa Leyte nga ang atong mga transmission towers dito ng daot, ang uban, ang atumba. Nag-supply ang Leyte sa Sugbo og 150 megawatts. Lakip sa apektado sa kakuwang sa supply sa kuryente, ang Lalawigan sa Bohol o ubang dapit sa Mindanao. Base sa datos sa NGCP, dun ay 1,058 megawatts na supply ang Kabisayan karon, kuwang kini og 98 megawatts. Matod sa NGCP, nga dun ay mga planta sa Leyte nga isolated gihapon. Gidali karon nila ang pag-ayos sa mga nangadaot ng transmission line gikan sa Leyte. Nangita sa buglaing kakuwaan ng supply sa kuryente ang Beko aron mataplan ang kakuwang. Matod sa Beko, napipilan lang sa mga dapit sa Bukirang Bahin sa Dakbayan sa Sugbo ang wapay supply sa kuryente. What now? Kung naay landslide, di na siya kalusot. So muna nga, katong nga areas nga nasa mountain barangays, nga di pa siya passable, muna siya ang nadugay yung gustol nato. Ryan Sorote, News 5. Di na ikalimod ang nahitabong pagpangawat o pagpanglungkab dito sa Tacloban City sa mga tindahan tungod sa mga gipanggutom ng mga biktima sa bagyo. Doon na sa igikatahong mga organisadong grupo nga nangatang o manulis. Mao nga nabala kanini ang mga magpapatigayon sa Tacloban. Ryan Sorote, Sugin Limi. We urge the government to be proactive and to secure the entire Region 8. To secure installations, gas stations before they are destroyed by looters. Nabala ka karon ang mga magpapatigayon sa Sugbo ug Leyte sa nagkagrabing kagubo sa Dakbayan sa Tacloban ug kasigbit nga mga lugar. Giingong di na luwas alang sa ilang mga negosyo ang nagpadayong pagpangawat sa Tacloban nga sama sa Dakbayan sa Sugbo maoy sentro sa patigayon sa Lalawigan. I think for me Tacloban is erased from the map. To stop Tacloban, we need security. Not security for 2-3 days. We need security for a long time. Gikabalakan usab sa mga businessman ang giingong presensya sa mga organisadong grupo sa mga kawatan. Target matod pa sa grupo nga dunay mga dalang truck, mga dagkong warehouse sa mga secondary trading centers sama sa Ormoc City, Katbalogan, Katarman ug Kalbayog. Now, at least in Ormoc, there are now groups of people going around and going to the business establishment asking. We are concerned that it will turn out to be a mob similar to Tacloban. The opposite side is... Gawa sa hulga sa pagpangawat, inanay sab nga namiya sa Tacloban ang mga businessman uban ng ilang pamilya tungod sa hulga nga pangkidnapon. Posibing mudagad pa og usa ka tuig una makabalik sa normal ang patigayon sa Leyte kun dili matagad sa gobyerno ang ilang hangyo. Daghan na sab ang bot mutabang sa mga nabiktima apan mahadlok tungod sa kagubot sa Leyte. Ryan Sorote, News 5. Busy ang Mactan Airbase tungod sa mga nangabot nga survivors og samaran nga gikarga sa C-130 plane gikan sa Leyte. Nahimo sab kining draft of point sa gustong mubakwit sa Sugbo og didto sa kauluhan. Kun dunay mianhis sa Sugbo, dunay sa gustong muadto sa Tacloban aron bisitahon ang ilang mga kabanay. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Are you with your family, ma? Kasama yes! Pero na-experience ko na kainom. Nagtuo ang luha ni Teresa samtang miasoy kanamo sa iyang kasinatian sa Bagyong Yolanda didto sa ila sa San Jose, Tacloban City. Usa siya sa mga namakwit din sa Sugbo sakay sa C-130 plane sa Philippine Air Force uban ang laing kapin usa ka gatos nga Taclobanon aron magpatambal og mamalit og pagkaon og tubig. Dako iyang pasalamat nga way nakala sa iyang pamilya atol sa pagkusukuso sa Bagyong Yolanda
dungan sa pagtaas sa tubig dagat nunot sa storm surge. Nang naka-experience ko sa Hinabo, kaya ang among balay din sa Manlurip, kanang sa may San Jose, inya ang among likod doon sa Baybay, kanang Payapay, sa talagang washout, tanang nagapagpatay, mapamakuha niya, lisugayo among pagkaon, grabe. Giisip ni Teresa nga ikaduhan niya kining kinabuhi, human sa makalilisang nga katalagman, matud niya nga mudiritso siya sa Basilica Minore del Santo Niño aron mangalias sa milagrosong bata. Ang problema lang no kay mura bag ang gobyerno ba murag usab di ko kaintindi daghang pagpatewa pa nakuha pa huna kay istanan murag ambot for the first time sa tanang tingaling bugos nga Luzon Visayas Mindanao mas grabe mi. Dunay shuttle service aron mahatod kadtong dunay kabanay dinhi sa Sugbo ug kadtong gustong modritso sa kauluhan. Sila Lain Crisostomo gustong dadun una ang iyang pamilya sa Manila kay dili nila maantos nga way pagkaon. Wa pay labot ang kabaho sa ilang lugar tungod sa mga patay nga wala pa mahurot ug ugkat. Hindi, ano kami, isang pamilya mga 20 kami. Wala kami, thanks to God wala kaming casualty. Oh, very bad. Yeah, ano talaga kasi dilubyo. Hindi naman first time namin na experience na we're not expecting. Gawas sa namakwit, gusto sab nga musakay sa C-130 plane paingon sa Tacloban City si Sherwin Abilia nga kasamtangang nagpuyo sa Neville Hills Lahug sa Cebu City aron magdaog pagkaon sa iyang mga ginikanan. Problema daw pagkain. So, may dalaga pagkain marami. Oo, oh, ito. Anong klase pagkain? Noodles, biscuits, tapos mga dilata. Repasaporte, News 5. Nasiren sa tanan nga ang dakbayan sa Tacloban sa lalawigan sa Leyte ang usa nagrabihan sa bagyong Yolanda. Daghan ang namatay, ubay-ubay sab ang nangasamdan. Gani pipila kanila aniya sa Sugbo aron magpatambal. Ryan Sorote, Sugin Nimi. Gisakay sa C-130 sa Philippine Air Force kini mga pasyente gikan sa Tacloban City. Sagad kanila, mga tigwang, babae ug mga batang nanginahang nanugtabang medikal. Kalit nga mihilak si Niova, gihang iyang nakit-an ang kamera sa News 5. Gisaysay niini ang iyang nisinati at tulog sa bagyo. Nagkasal kami. Nagkasal kami doon. Akala namin po, katapusan na namin. Kasi ang tanong ng tubig. Tulala sab ang medrep nga si Arnel. Asoy niini nga digyud niya malimtan ang kasinatian diyang iyang gilangoy ang baha nga dunay daghang mga debris hinungdan nga daghan samad ang iyang mga tiil. Mas nahimo siyang emosyonal dahil iyang nakontak ang iyang higala pinagi sa hinuwamang cellphone. Importante po buhay po ako ngayon kasi makita po naman lahat yun. Ang inaalala ko lang yung ano ko yung mga kaibigan ko din sa Tacloban baka kasakali buhay pa sila. Nanginahanglan karon ang ospital og masinina og pagkaon alang sa mga pasyente diin matag adlaw nagkadaghan. Kapin usa ka gatos na ka mga nagabihan biktima ang anak karon sa ospital sa Air Force Cebu. So nangyari yung mga relief goods na dinadala sa Tacloban, pagbalik ng C-130 ang daladala naman nila ngayon mga pasyente. Kung dunay gustong makagawa sa Tacloban, dunay gustong makaadto sa Tacloban aron pangitaon ng ilang mga kabanay. Sama ini mga tao nga nag-apong sa gate sa airbase. Nang hinaot sila nga makasakay sa C-130 uban ang mga relief goods paingon sa Tacloban. Ryan Sorote, News 5. Gawas sa mga Pinoy-anan og edipisyo nga giguba ni Bagyong Yolanda ni atong Biyernes, apektado sab ang sugar industry sa lungsod sa Medellin ug sa dakbayan sa Bugo. Jinky Bargio, Sugin Limi. Gawas sa mga nagusbat nga panimay ug dagkong istruktura sa lungsod sa Medellin hatod sa Bagyong Yolanda, labaw nga napektuhan karon ng ilang industriya sa asukar. Gikumpirmar kini sa LGU nga 100% nahapay ang ilang katubhan nga mao'y nagunang panginabuhian sa mga lungsod lakip na sa dakbayan sa Bugo. 100% yun ang among kuan wagi kuan. As you can see, ang among sugarcane fields puro gyud na kuan. So that's our main problem because ang atong mga tao is about 70% of the people dependent on the sugar industry. Lakip nilang gikabalakan ang kahimtang sa panglawas sa mga tao tungod sa nag-inusarang generator-operated water system nga mao'y nag-supply og tubig sa tibok lungsod sa Medellin. Gawas sa tubig, nagkinahanglan sab sila og pagkaon og tubig.
Nadismaya ang local officials sa ubang NGO nga wa makigalayon kanila nga may resulta na hinuon sa kagubot kagahapon sa barangay Kawit. Subtring, wa na may panahon pagunahon na o politika. Kay this is abnormal times. Walay pamulitikarong panahon na, and that's what we notice sa ilaha. Murag di lack trust or unsa ba ilang kuan nga murag di kay sila gustong mo-coordinate sa LGUs. Jinky Bargio, News 5.